Hello guys, good morning. I should have this town. Luto na guys, mga anak ta. Pagtalin nyo guys. Guys, mga Don't eat too many sweets and brush your teeth 3 times. A few moments later. Hello guys, mao din akong anak guys, si Tyron. Nak, tanos kamera nak. Mabunsa ka nak? Magtanggal o hangin o mangilo. Oh, kabuutan na lang. Ang iyang trabaho guys, ako na siyang gi-assign sa kaya ako may nang laba. Magtanggal na siya sa mga hanger guys, pero ako lang mamilo. Mo na yung tagalunon nga hanger guys oh. Pero luoy po gani siya guys. Tara sa masamad na.
nasamad man ni siya guys. Nasamad na siya, gitahi po na siya sa kuan, patahi na ko sa doktor. Kay daghan man kay dugo ang ni kuan anak, dako po kay nga samad. Ang simbrek na puyog balay. Untag karon guys. Milo pa na siya diya sa mga kuan, mag-arrange pa na siya sa mga habol, unlan. Kini guys, mao ni among kwarto di ay guys. Gamay kaayo kay nangarkila ra man mi dire. Wala mi mo ang sariling balay. Kadagan na day nak no. Pati nang dagan na sa hanger guys oh.